Hunyo, 10, Martes, tuig 2025. Ekanapulo nga semana sulod sa tuig. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Kamo ang asin sa katawhan. Kon, ang asin kawad-an sa iyang kaparat. Unsaon pa man pagbalik sa kaparat niin. Kini wala nay kapuslanan ug angay na lang isalibay ug tunob-tunoban sa mga tawo. Kamo ang kahayag sa sakatawhan. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod dili gayod matago. Walay magdagot og suga alon lamang taguan sa gantangan. Kundili ibutang gayod sa tungtunganan alon makadanag sa tanan nga anaa sa balay. Busa ipada na gayod ang inyong kahayag at tubangan sa mga tawo. Aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug magdayeg sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dagon ikaw o Kristo.